Uban sa inyong mga intensyon, maginulso kita sa tuhang mga sala para maandam kita alam sa pagsabulo sa Santos nga Misa. Magampo kita. O Diyos nga makagagawong ug manuloy-on, walang tay buhat na mo dinhi sa kalibutan nga makabalda sa mo may nangkong pagsugat sa imong anak. Ginunuan ninamdagan sa langit mong kaalam, himua kaming takos sa pagpakiguban kaniya. Kini among gipangayo minagi sa mong Jesucristo imong anak, nga buyog hari naman kanimog sa Espiritu Santo, Diyos sangtod sa kamangtuguran. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang harianong kaliwat ni David, sama sa kahoy kalimuton. Apan maingon, nga bag-ong mga sanga
mutubo gikan sa tuo. Mutuha usab ang usa ka bagong hari gikan sa mga kaliwat ni David. Ang Espiritu sa Ginoo muhatag kaniya kaalam o sa kahibalo o katakos sa pagmando sa iyang katawhan. Mahibaw-an niya ang kabubukon sa Ginoo. Magbaton siya pagtagod kaniya. Malipay pagsugot kaniya. Dili siya maghukom, sumala sa makita niya, ni pinasikat sa iyang madungog. Kinunuan, hukman niya sa katarong ang mga kabus. Kung hatagan niya sa hustisya ang mga hinaugdaon. Pinaagi sa iyang sugo, silutan ang katawan, kung mamatay ang mga kaundautan. Manduan niya ang iyang katawan sa hustisya o katarong. Magtipon na pagpuyo ang bubo o ang dating kanero. O magdulog ang nating kanding o ang leopardo. Magsalo pagkaon ang leon o ang nating baka. O gamayng bata ang mag-iya kanila. Magigala ang baka o ang puso o magulog ang ilang mga anak. Ang leon magkaon na nagdarami sama sa baka. Ang batang masuso magula niya sa buo, sa halas sa malala. Ug ang batang linutas mupuot sa lungib sa hagmason. Dili na sila magpinatyanay dito sa balaang bukid sa Diyos. Kay ang kahibalo sa Ginoo maglukot man sa tibuok kalibutan, sama sa tubig sa kadagatan. At iadtong panahona, ang harianong kaliwat ni David mahimong ilhanan alang sa kanang katawhan. Mudamok ang kanasuran kaniya ug mapuyo sa himaya ang iyang puloy-anan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Wala
unta siya gikan sa dagat ngadto sa kadagatan ug gikan sa suba ngadto sa kinatuyan sa kayutan. Luwasoliyang kabus sa iyang pagsangti ug ang gisakit diha walang kayo'y mutabang kaniya kaluyan niya ang ubos ug ang kabus luwasoliyang ang kinabuhi sa mga kabus. Ang katalong mulambot sa iyang panahon, o ang ibig na kalinaw, hangtod sa pangkulan. Dahil kung sa gihapon, ang iyang ngalan pagpabiling ng iyang ngalan ingon sa adlaw diha kaniya mapadalanginan ang tanang kaliwat sa yuta ang tanang mga nasod nagsangyaw sa iyang kapulahan. Ang katalong mulambot sa iyang panahon, o ang lingping niya kalinaw, hangtod sa Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Kayang tanang naisulat sa kasulatan, gisulat aron patudlo kanato, ug sa ingon makabaton kita paglaom, pinaagi sa pailog ug sa kadasig nga gihatag kanato sa kasulatan. Ug hinaot unta nga ang Diyos nga tinugdan sa pailog ug kadasig maghiusa sa iyang mga huna-huna pinaagi sa pagsunod sa paligtingnan ni Kristo Jesus aron maghiusa kamong tanan sa pagdayeg sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Busa alang sa himaya sa Dios dawata ang inyong isig ka magtutuo, ingon nga gidawat kamo ni Kristo. Kay si Kristo nahimong sulugoon sa mga Hudiyo, aron pagpakita nga kasaligan ang Dios sa pagtuman sa iyang mga saan ngadto sa mga patriarka o aron daygon sa mga dili Hudiyo ang Dios tungod sa iyang kaluoy. Sumala sa lingon sa kasulatan, busa pasalamatan ko ikaw, taliwala sa mga Hudiyo. Awiton ko ang mga pagday alang sa imong ngalan. Ang tulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Aming halian
gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Ngadtong panahona mitungha si Juan nga magbubunyag ug nagwali didto sa kamingawan sa Judea. Siya mingon, hinulsuli ug biyain ninyo ang inyong mga sala kay hapit na maglari ang Dios. Si Juan mao ang gihisgutan ni propeta Isaías sa iyang pag-ingon. May nagsinggit didto sa kamingawan, andama ninyo ang dalan alang sa Ginoo, hawani ninyo ang iyang agianan. Ang sabot ni Juan, hinimo gikan sa balibo sa kamelyo, nagpakusiyag panit, ug ang iyang kalanon dulon o dugos. Nangadto kaniya ang mga tao gikan sa Jerusalem ug sa tibuok lalawigan sa Judea, ug gikan sa kayutaan sa kasiklit sa suba sa Jordan. Isugid nila ang ilang mga sala, ug sila gibunyagan niya didto sa suba sa Jordan. Sa pagkakita ni Juan nga may daghang Pariseo ug Saduceo nga naluol kaniya aron magpabunyag, mingon siya kanila, kamong mga bitin, kinsay nagsulti kaninyo nga makalikay kamo sa hapit na mabot nga kasbo sa Dios. Ipakita ninyo nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala pinaagi sa inyong mga buhat. Ayaw kamo panghambog sa inyong pagkaanak ni Abraham. Sultian mo kamo nga ang Dios makahimo pagkuha niining mga bato aron himuong mga kaliwat ni Abraham. Ang wasay andam na aron iputol sa mga kahoy diha sa mga gamot. Ang tanang kahoy nga dili mamungag maayong bunga, putlon o isugnod sa kalayo. Ako nagbunyag kaninyo pinaagi sa tubig aron pagpakita nga nag-inulsol kamo sa inyong mga sala. Apan buan ni sunod kanako, magbunyag kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Siya mas gamhanan kay kanako, ug dili ako angay bisan gani sa pagtitpit siyang sandalyas. Nagpupot siya knigo nga igpapalid aron lainon ang tahok gikan sa mga lugas. Igumo niya ang trigo dito sa kamali, apan ang tahok iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga kaigsunan kag ni Kristo, ikalipay nga makabalik diri sa duha ka lungsod. Mag-preside nini nga mga santos nga misa pinungod sa paglubinga sa ilaaning Immaculada Concepcion. Ako ang Ebanghelyo, klaro kaayo nga nagpasabot ang Ginoo, no? Ilabi na diha sa person ni Juan nga magbubunyag nga mag-andam sa dalan or agianan para sa Ginoo. Sa dili pa kuna itapik atong hinumduman po, kita nga naadot karon dinhi na ata for what purpose? What reason? Kay nangandam puta sa kapistahan sa Immaculada Concepcion. Kining Immaculada Concepcion dako kuning pangandam ang Ginoo o gyud mismo ang nag-andam ni ana. Ang mahal na Birhen Maria giandam diha sa sabakan sa ang mahal nga patrona nga si Senyora Santa Ana o sa iyang amahan nga si San Joaquin aron siya si Maria giandam aron mahimo nga ginangan sa tuang manunubos. Iandam ang mahal nga Birhen for a very great purpose. Aron mataw may mukso ang atuang Ginoo. Now, dinhi sa tuwing Ebanghelyo kanato karon, si San Juan igagaw sa tong Ginoo, gitugahan usapod sa pagsulti sa pag-andam sa agianan para sa Ginoo. Naguna pud si San Juan. Ang nakalindot kay si San Juan, naguna tuod siya sa tong Ginoo, pero yan yung isulti gini ha, di siya angay gani nga mubitbit sa sandalyas, dili angay gani siya maka badbad sa higot sa maong sandalyas. Mingon pa gini siya, I shall decrease
He, referring to Jesus, must increase. I will decrease, Jesus must increase. So siya pagka naguna unta sa atong Ginoo, pero yun niya gikuan ka, I am just the mouthpiece, but the message is about Jesus. Tigpamakba ra ko, pero ang mensahe mao gyud si Kristo. Nag-andam si San Juan para sa tuang Ginoo. Makigsunan ka ni Kristo, ibaw magyud mo unsa ang ako ang role sa akong assignment karon. Usa ko karon ka formator dito sa seminaryo. Kini pagka-formator ba, sultian na tamo mura pud mi aning mga Juan nga mag-andam sa mga seminarista para sa sila mahimo nga pare. And I have to tell you with all honesty, and please pray for us, please pray for the seminarians, kay di yun dalin ang pagpumol o mga seminarians karong mga panahon. Kami, during our times, 100 may kami sa seminaryo. Karon pila na lang, 68 na lang. Sa Cebu na ha, Archdiocese of Cebu. Kana sa Archdiocese of Cebu nga, kanang seminaryo lang nga 68, pila na kabuk ang Cebuano ni anak, 20 kaping ra. Kay ang mga 40 kaping ni anak, bahin naman na siya, gikag Tagbilaran, gikag Talibon, gikag Maasin, gikan og Dipolo, gikan og Surigao. Kay dain og diocese na sila nga dinha sila ng eskwela. Mao bitaw to last month, uban na kus mamas papa gila nagtumi og butuan. Kay nangampan niya po dito, yawat na lang na ay madaing taong mga seminarista ng eskwela sa ato ang seminaryo. Dili yun daling mag-andam o mapari o magdamdam. Kay diya po pinagtataw, posible ba yan na uroy, daghan ang mga seminarista, daghan ang lisod sa seminaryo, pero gamay ra ko'y upukan. Mas yung tao, makita ko na mo nga, bahala lang siguro gamay, makita na dayon, mapanato sila, matutukan nila yun, kay uray pagdaghan, di na po matutukan, no? So, grasya gihapon, makiksunod ko ni Kristo. Pero mula gihapon, ang pagpangandam at alam ni ini, alam nila, para sa pagkakari, di yun dalhin. Pag-ampo itaw makiksunod ko ni Kristo, nga dunay, di lang kay daghang mga pare, di lang kay magpag-ampo tara, ay may tao, mas daghan pag magpare. Tinuod, nag-ampo ta ni Ana, but please pray also for holy and happy priests. Please pray for more holy and happy priests. Dili mga pare ka nagpupot ang manaw ani ay no, di na ito maduol, di na ito ma-approach, no? Yamog man mo, nakarelate mo. Pakingsunan ka rin ni Kristo, yes, please pray. Nag-andam kamo, mga ginikanan nga naakaroon din kamo biya usapod mura, biya po mga sanbuan, mga magbubunyag, nga nag-andam para sa mga anak, para sa maayo nga kaugmaon. Dili ba? Oh, I am just happy kay isang tuod, wa ka nagamit sa dako nga simbahan na ata din ino. I am just saddened by the reality sa tuwang simbahan nga kanang sanay siya na during sa lino. Tinuod na liki pero wa maguba. No? Naliki pero wa maguba. That's the consolation. Pero sa mga malima, pagkamalipay na ako, magtanaw masiko ako sa layo, pero siguro sa social media lang. I'm just thankful for the social media committee. Diri sa ito ang simbahan nga nagpadayon, gihapon, o kanang live, maski o misa, kananan din eh. Himantayon po rin kayo, no? Dili man na himantayon, makabantay lang. Kaya tungkol mo flash man sa Facebook, kanindot pa din ay natin, nagpadayon gihapon ang misa, nagpadayon gihapon ang mga kalibukan sa mga naan din sa simbahan. Kung sa'yo nakapalipay na ako,
maski o napangatong simbahan, pero naamo, nagpadayon pagyapon sa itong pagtuo. Amen? Amen. Usapon nga kung i-considerar, pagtanaw kinako, daghan na kay mga altar servers. O nanak ko ninyo doon, kinsa may magparik ninyo. With all honesty, mga senior, mga altar servers nga nakaroon din, you have to set good examples para kanila. Mga ginikanan nga nakaroon din, please support sa inyong mga anak na mag-altar servers because my vocation started as an altar server. Nalipay lang po nga ang ato ang simbahan, hinay-hinay po nga nag-andam, o daghang mga batanon para maalay pa ang atong simbahan. Dili ba? Muna, pagtanaw lang po sa pinibagilyo ka nato karon si San Juan nag-andam. O dili ba kamo magginikanan, kamo mga sama usap pod ng mga batanon, sama nila, nag-andam pod mo para sa inyong kaugalingon. Dili para lang kay, para sa kaayong kaumamon, pero nag-andam pod mo og luna para sa tukang Ginoo. Una nga, pagtanong ko ng altar servers, I can really have high hopes on them. Nananapod ko niya yung sunod sa pagkapari. That is my prayer for you. Sa mga batanon, I'm just happy usapon, kinagimo sila o katuloy lahat nga Advent Recollection with Father Nelson. Kanindot, batanawon, nanay mga batanon sa simbahan. Kay kamong mga batanon, ingon pa sa ato ang mga Santo Papa, Pope Francis and Pope Leo, you are the present and the future of the Church. Kamo ang pagkakaroon o sa umaabong damlag sa tuang simbahan. Kadindot ng simbahan din nato, nagpadayon kung andam para sa maayong kaugmao nato. Yes, but nag-andam o luna para sa tuang Ginoo. Di lang kay ang adento panahon kay mag-andam ka, mag-countdown ka, pila na lang kaadlaw para sa Christmas. So, 19 na lang kaadlaw. Di lang kay kana, kung dilit nag-countdown ko ta, sa ikaduhang pag-abot ko niya sa tuang Ginoo. Pero mula gipon, dakong pangutana sa ta, nag-countdown siguro unya ta, pero how about ang atong kaugalingon? Naanda ba ang atuang luna? Nag-anda ba ang luna para sa Ginoo? Dako ka pangutana ka na. Isunod ni Kristo. And the Advent season is teaching us every year to prepare a place for the Lord within our hearts. Our church is prepared as a place for worship. Tinuod, gilino, pero at least man lang, wapabungkag, nalikik siya. A message for us, na kita ba siguro, isip mga mapuhuhon. From time to time, kung linugon ta, doon na kayo niya isamad nga magpabilin din sa itong galingon. Pero, wag ta matumba. Siguro na tayo, samdat na ta. Pero wag ka matumba. Tungod ngay, ano wag ka matumba sa kung pagtuo, tungod kay nag-anda ang butag luna para sa Ginoo. Challenge anak ka na to. And we just pray and hope that with the intercession of the Blessed Virgin Mary, Immaculate Conception, ang segunda patrona nato, kasama usapon na giandam sa Ginoo o giandam sa Dios nga Amahan para dunay luna diya sa kaugalingon para sa tuang Ginoo nga matao, di ka kay matao po, no? Kundi nag-andam yung luna ang mga para sa Ginoo diya sa kasing-kasing. Hinaon po na kita na nagsunod sa beltod sa Mga Birhen Maria, mag-andam po luna. Maandam po ng katuang kaugalingon para sa Ginoo. O pasalamat ako ta ni San Juan nga magbubunyag nga nag-andam og luna, nag-andam og gatianan para sa Ginoo. Atong hinumduman ay mga pigsunan ka ni Kristo, historically, no? Ang daang lungsod ni Barili, ibaw mo kung asa. By the way, I have to tell you, kay tungod sa seminaryo, nagtudlo pa ko o Philippine Church History, that's my
subject dito sa seminaryo. First sem, every first sem, muna ako ang itudlo dito. Nga part man siya sa history ang ako ang lungsod kay lagi ika-400, nag-411 taguta na nag-gesta. Ang daang lungsod yun nato, mauna ang Ilocto. Kung sa'y patron sa Ilocto, San Juan Mapupunian. Ganun si San Juan Mapupunian man. Kay tungod ang Maliligon, mauman ang Mother Parish sa southwestern part of Cebu. Pinamungahan daw po ba ito sa buwan? O daw kay tungod kay Mother Parish man siya sa southwest, ihimo na po ang ayan ng po na si San Juan nga magbubunyag, na nag-andam o agianan para sa Ginoo, iandam na duna para kaniya. No? Nga, tungod kay muraman siguro ang maong lugar, dili kaayo flat, nangita ang mga sila o lapad, nayuta na abot sila din sa ato ang lungsod. Nga, tungod kay posible na pagkakita nila ng lugaran, kanang pista siguro po ito, Hulyo 26, posible nakakuan sila nga si Santa Ana ang himoon nga patrona. Ang usa ka pali po naghimo sa Security kanang inyong lungsod Rimon, giandam na tinuod kay kamo ang pinaka-Mother Parish sa Southwest, isa na sa San Juan. Apan pagbalhin na sa lungsod si Santa Ana pero yan teorya mingon siya nga si San Juan nag-andam para sa maong lungsod agianan, pero pagbalhin na pagbalhin na din sa Batag, kinahanglan nga na ay magpadayon og tudlo sa pagtuo. Muna nga si Santa Ana. Muna nga gikan kuno dito giandaman ug pagkapunta diri aron mapadayon ang pagtuo si Santa Ana. Wa pud masayo ang kahigayunan. Kung ugali si San Juan giandam para dito sa atong sa mong daang lungsod, naabot din ni nga sa Santa Ana ang imo na tong patron, dili mausabot ni Santa Ana giandam sa Ginoo ang mamahimong ilahan sa atong manunungos. Pagkanindot ay kung ato gidugtong-dugtong ang ato ang kasaysayan, isip ko sa kalungsod, isip ko sa kaparokya nga nahandang og luna para sa atong Ginoo. Amen. Amen. Atong baguhon ang atong pagtuo. Nagatuwa ko sa Dios nga mga magkagahong sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, o kang Jesucristo yang anak kabutong Ginoo nato, nga gipanampod sa dalang sa Espiritu Santo, yan ang Maria nga Birhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilangsang sa krus na matay o ilubo, pikunsa sa mga minatay sa ikatulog kaadlaw na banhaw, bisaka sa langit na kalingkod sa tuo sa Dios nga mahal, makagagahong sa tanan. Gikan dito, balik siya ang paghukom sa mga buhim sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kamitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita sa Dios atong manuluy kong amahan. O amahan sangbit, giputan mo nga ang mahal nga Birhen, ipanampon nga walay sala, ug pinaagi ni ini giandam mo ang tapos nga puluyanan sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo. Itugot nga malinis kami sa sala ug moabot nga kanimo tungod sa pangalian ni Maria. Tungod ni ining nangayo kami ni ining misa ug nobena pinaagi ni Maria diha sa pag-ingon. O Maria nga gipanampon nga walay sala, iampo mo kami nga binangog kanimo. Maria nga gipanampon nga walay sala, iampo O Amahan, himuang mabaton ang imong Santa Iglesia, o usa lamang kakasing-kasing, o usa kakalab. Binuhod ko sa bugma, magpadayon unta ang tanang Kristiyanos sa pag-ampo uban ni Maria, nga mao ang asusena nga katingalahan
sa maanyag makaputli nga Diyos mo, mag-ampo kita. Maria, nagkimanang ko nga walay sara, iampo kami nga ginamot kanimo. O Diyos, gihimo mo si Maria nga inahan sa kaluoy, itugot na ang tanan kaunamok kaniya sa panahon sa kabul-anan, makatagang tamunta sa inangalong hugman niya, nga mao ang leryo sa kaputli o pag-antos tungkol sa among kaluwasan. Mag-ampo kita. O Maria, nagkimanang ko nga walay sara, iampo kami nga ginamot kanimo. O Diyos, gipulong-pulungan mo si Maria nga rayna sa langit ug yuta. Mao nga giisip nga rosa ang rayna sa kabulakan sa tanamang langit mo. Ablihan unta niya ang ganghaan sa iyang giharian, alang sa tanang nangamatay. Ilabi na kagtong biboto niya, aron maglipay sila uman sa mga santos. Mag-ampo kita. O Maria, nagkimanang ko nga walay sara, iampo kami nga ginamot kanimo. Diya sa kahilom at imadangat ngadto sa Ginoo ang ato ang mga intensyon, ato ang ipangayo ug ingon man ipasalamatan sulod ning santos nga misa. O Ginoong Dios, itugot ka namong imong mga alagad ang kanunayang kayuhan sa kalag ug lawas tungod sa pangaman ni Maria nga Virgin Maria. Among inahan nga Purisima, kini among ipangayo pinagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen.
igsoon pag-ampo kamo nga kining ako kang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Makapuy-puy ta kanimo Ginoo ang mapausanon namong pag-ampo ug sakripisyo ug tungod kay wala man gayon kami kaugalingong pahanungdan atagi lamang kami sa imong manuluyong panabang inyong gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayang yung mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo atong Diyos. Santos naman Diyos na tunay makagagawang sa tanan, akay patarong ngayon na magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinagi ni Jesucristo among Ginoo, kay sayang papaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, ito man niya ang laraw nga gihimuo kani adto, ug gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanus-a si Kristo among Ginoo, mubalik dinhi nga mahimaya-o ug usawan sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos kini ikaw, Ginoo, ang turan sa tanang kasantos, ipadalay mo Espiritu para pagsantos nining makagasa, aron manimong tinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mibikas ug mihatan niini, ngadto siyang mga tinud-an ug mingon. Dapat akini ninyo nga tanan o kana, kay kini mo nga kong dawas, na itugyan alang ka ninyo. Sa samang paagi tapos ang halihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap,
Mihatag nilingat ko siyang mga tinunan ko miningo. Daw, watang hinip ko painom ka mga tanan, di kanini. Kay kinimaw kalis akong dugo, sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ulalang kaninyo, ugalang sa tanang mga tao. Aron na mga salama pasaylo, buhata kini aron paghandong kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandong sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan nilingpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug malagad kanimo. Imo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga hari. Hinumdumi usab ang among igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dalas na tanan sa pagsudong sa kayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatungan sa imong kabubot kung nata sa katuigan, uban kanila ang ikaw nga daygon ug ang ikaw nga himayaon, Ginaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, man kaniya, diha kaniya, gihatag na kaning makagagawang amahan, diha sa kiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Sa itong manunugos. Maria.
kami kanimo ginungi mo kaming luwason sa tanan nautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kahanuoy. Malikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanan kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumot sa pagbalik na Yesu Kristo ang manunuo. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kunin pagsalig sa imong simbahan, ug sigo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Karon ipakita ang timaan sa tungpag inig sa unay. Sa Dios nga nagawantang sa masala sa kalibutan, bulan kita nga gidapit alang sa paningapon sa Ginoo.
pagampo kita. Human kami mapusog o Ginoo sa imong lawas o dugo pinagi nining sakramento. Tudloy kami nga palabihon namo ang mga butang langit nun kaysa mga butang kalibutan nun. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod sa mga kadiyot, anak sa mga pailan. Maayong gabi kaninyong tanan. Niining ikawalong misa novena aging pagpangandam sa kapistahan sa ato ang segunda patrona, ang ato ang mahal na Birhen sa Immaculada Concepcion, o sa ngalan sa atong mga kapalian dinhi sa atong parokya, headed by Reverend Father Nelson Ortizano. Atong dakong kalipay o dakong pasalamat, kinasing-kasing pasalamat sa ato ang Mass Presider karon nga mao ang formator and professor Seminario Mayor de San Carlos, Pope John Paul II Avenue, Malolos, Cebu City. He is with us tonight. Atong tagaan sa masipang pakpak, Reverend Father Raymond Michael M. Chan. Daghang kayong salamat, Father. Daghang isang salamat sa ato ang mga pilgrims karon nga nagikan sa Zone Pampanga led by Mrs. Cheryl de los Reyes, Manuel H. Perez Memorial Elementary School led by Mr. Nestor Gonzalez, Pampanga Barangay Officials led by Barangay Captain Warlito Gonzaga, Zone Bulok-Bulok led by Mrs. Nida Cañete, Bulok-Bulok Elementary School led by Mrs. Evelyn Alguno, Bulok-Bulok Barangay Officials led by Barangay Captain Achilles Cañete, Teotimo Abiliana Senior Memorial National High School led by Mrs. Jacqueline Concepcion, Cofradia de Santa Rita de Cascia, led by Mrs. Delza Miraflor, Barili Federation of Senior Citizens, led by Engineer Edna Paras, Parents of Acolytes, led by Mrs. Ellen Alesna, Knights of the Altar, led by Mr. Bruce Mark Ecoy, Candle Vendors, led by Mrs. Victoria Baritua, and Mother Butler Mission Guild, led by Mrs. Detaz Alquezola. Ato sa ituloy ang atong mainitong pasalamat sa ato ang mga main sponsors, benefactors, and co-sponsors karon sa atong ikawalo nga misa novena. Main sponsors, Mr. Arturo and Arlene Omogues and family, Mr. and Mrs. J. Ruiz and family, JJ and J Construction and Supply, Honorable Jaira Angelic Ruiz, Mr. and Mrs. Adeline and Absalom Mueller Fernandez and family, Mr. and Mrs. Wal Chan and family, Mrs. Esmeralda Chan, Mr. Flo and Mrs. Leticia Carvajal and family, Mr. and Mrs. Ernest Palacio and family, Mrs. Lina Guangco and family, Mrs. Alma and Jean Guan, Mr. and Mrs. John Raymond Guan, Mr. and Mrs. Narciso Flores and Alquizola family, Barangay Captain Achilles Cañete and family, Bulok-Bulok Barangay Official, Queen Salve Aguilar, Zone Bulok-Bulok, Mother Butler Mission Guild, Mr. and Mrs. Enrique Vergara and family, Mr. and Mrs. Romulo Flores and family, Engineer and Mrs. Resimer Bayalas and family, Jose Antonio Nimenio and family, Mr. Reynaldo Zapata and family, Lydia Cebuco and family, and Stella Cebua. Ang atong mga benefactors, nagkakasag kayong salamat, Mr. and Mrs. Dante Guzman and family, Mr. and Mrs. Nemesio Limbaga, Miss Maria Salome Alpaz, Santa Rita de Cascia, Mr. and Mrs. Eleno Cañete and family, Zone Bulok-Bulok, J.V. Castrins Morales, Lola Lulays Minimort, Antonia Ruda, Miss Maria Salome Alpaz, Kurt and Kiza, Manila, Gorgonia Salo and family, Mr. Catalino and Mrs. Florencia Alquizalas,
Mr. and Mrs. June May Aguilar Secuya, Mr. Wilfredo Lawa Sr., Vicente Panugan and family, Mr. Antonio Carvajal, Mr. Rafaelito Mahinay, Leoncia Acosalem, Mrs. Elsa and Elma Dayanan, Mr. and Mrs. Elmar Dayanan and family, Mr. Nelson Panugaling and family, John Genis Trinidad, Norberto Riambonanza, Mr. Ben Dandan, Rosita Tomasa Lanawan, Mercy Herazol, Evelyn Tigle, Victoria Tigle, Alan Marinay, Leandra Iwayan, Gloria Zapanta, Jofel Limoyon and family. Sa atong mga co-sponsors, Engineer Rafael and Mrs. Lourdes Ricardel, Mrs. Leonela Verano Ongria and family, Mr. and Mrs. Erwin Lumungo and family, Pedro and Lilian Anubel, Everblue Laundry, Lourdes Westbrook, Mrs. Mercy Altamera, Mr. and Mrs. Oscar Sorban, Mr. and Mrs. Nestor Gonzalez and family, Gradeniel Sisters, Flores family, Mr. and Mrs. Michael Ongria, Mr. and Mrs. Titing Campo, Mr. Rosalio Mahina and family, Barangay Captain Peter Paul Aguilar, Moico family, Mr. Bomel and Mrs. Sheila Aris and family, Tita Hernando, Martiniano Hernando, Regina Grace and Pete Marata, Zone Campanga, Shirley and Mona Lisa Aspera, retired police inspector, Silverio and Aurora Aspera, and Mrs. Lynette Castro. O sa atong mga nagalaga sa atong ang liturhiya karon, o kaninyong tanan daghan kaayong salamat. Sa atong mga panibalo, ug mga adlaw ikasiyang na misa novena, ang ato ang mass presider na mao ang parish priest, Our Lady of the Most Holy Rosary Parish, Tuyan Nagas, Cebu, Reverend Father Eldebrando Brande Bohol. So, ihangin kitang tanan nga niya karon dinhi sa pagtambong sa ato ang santos nga misa. Ang ato ikaduhang na pahibalo, December 8, 2025, mao kini ang kapistahan sa Our Lady of the Immaculate Conception. So, ato ang mga mass schedule, magsugod sa alas 5:30 sa buntag. Then, ang second, mao ang alas 8 sa buntag. Alas 10 sa buntag, mao kini ang ato ang solemn high mass ng atong presider, mao si Reverend Monsignor Daniel Sanico, HP. Sa alas 4 sa hapon, ang ato ang mass presider, Reverend Monsignor Elias Eti Matarlo. O sa alas 6 sa gabi, ang katapusan ng misa sa kapistahan sa Our Lady of Immaculate Conception. Inikauman sa alas 4 nga misa, isunod ayon ang atong prosesyon. Ang mao kini ang atong procession route for Our Lady of the Immaculate Conception. Magsugod dinha sa tubangan sa simbahan, then padulong dito sa Julius Bake Shop, Alquezalas Residence, Verano Residence, then Casa de Panieres, and then diri sa may Rural Bank of Parilla Incorporated, and then muend diri sa atubangan sa atong simbahan. Ikatulo nga panibalo, adunay Triduum Mass sa Berhen sa Guadalupe nga magsugod sa Disyembre 9 hangtod sa Pitsa 11, 2025 sa alas 5:30 sa buntag. Sa Disyembre 12, 2025, mao kini ang kapistahan sa Our Lady of Guadalupe. Ug inikahuman sa alas 5:15 sa hapon nga misa, isunod dayon ang prosesyon. Ikalima nga panibalo, adunay simbang gabi kada alas 7:30 sa gabi sa Bolok-Bolok, Patupat, Mantayupan o dinhi sa Balay ni San Jose. Gikan sa Disyembre 15 hangtod 23, 2025. Ikaunong nga pahibalo, aduna usab kita misa di Gallo kada alas 4 sa kadlawon sa Gunting, Kagay, Gibuangan o dinhi sa Balay ni San Jose.
gikan sa Disyembre 16 hangtod sa Pitsa 24, 2025. Sa ikapito nga pahibalo, mao kini ang mga mandated organizations na gitahasan sa pagdala sa mga camel gikan sa Shamrock Bake Shop padulong diri sa simbahan. Disyembre 16, 2025, bukas loob sa Dios. Disyembre 17, Zone Poblacion, Ilaya and Ilawood, care of Brad Chito Inicio and Brad Alex Carion. Disyembre 18, lay ministers. Disyembre 19, choir, care of Mr. Al Aguilar. Disyembre 20, World Apostolate of Fatima and Don Rosarians. Disyembre 21, Couples for Christ. Disyembre 22, Santa Ana Shrine Catechist. Disyembre 23, Cofradia de San Jose. O sa Disyembre 24, Mother Tatler Mission Guild. Ang ikawalo nga panibalo, mao kini ang atong second collection ni atong Nobyembre 29 o 30, 2025 nga nikabat og 17,489 pesos and 50 centavos. Sa Disyembre 1 hangtod sa 5, 2025 sa atong misa novena, nikabat kini og 7,463 and 25 pesos. A total of 24,952 and 75 centavos. So ang total gikan sa Agosto 10 hangtod sa Disyembre 5 nikabat kini og 176,146 pesos and 25 centavos. Sa atong katapusan nga pahibalo, adunay Parish Advent Recollection sa Disyembre 12, 2025, adlaw nga Biyernes sa alas 7 sa gabi diri sa Balay ni San Jose. So giawat kitang tanan sa pagtambong niini. Daghang salamat ug maayong gabi kaninyong tanan. Salamat yun sa kayayunan, no? Sa pag-imbitar po, kanako, kantos mga team of pastors po, pag-imbitar kanako sa pagsaulog ng ikawalo nga misa novena painungod sa kanang Immaculada Concepcion. Yatong Pitsa 24, I was here in Tarile. Yubanan ako si Bishop Abed Oy. Yana siya kalimon, kibaw kaunsaon pagpadaghan pagbukasyon, makigsuod sa mga kuano, aron mga kapatanunan, munay ka na kuan. Kumanan to kay ako sa iban nga. Diretso na ta sa Bishop sa hospicio, and then kumanan ato ni ato sa Malay. So one way sa nga pag-imamat sa pamilya, as one way o kana sa vocation, no? So, muna siya sa mga ginikanan nga naakaroon din ni pagkapatanunan, auhag po ninyo, no? Na namoy kuwan sa tawag sa pagkapali, pagkarelyoso baron, why not consider it, no? Sa mga altar server na musud sa seminaryo, mag-auhag yung po ninyo, may pangampanyag yung po ninyo, samtang na ako sa seminaryo. Pero okay, I mean, nagpanood, no? So, muna siya kanang mampanyag yung po, mampanyag yung po. Ang ginumanaan ka ninyo, manaw sa panimo. Ug manalangin kayo makagagamong nga Diyos, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang isang laro ng bugmaw kaninaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.
God